pipila lamang kini nga makapamatuod kung unsa ka mabulukon ang sugpuanong kultura ug kabilin. Niadto lang Mayo 30, 35 ka mga museo ug dapit sa Kabilin ang nagsaysay pagbalik kung unsa ang sugbo kaniadto. Gitimahan og Rise of the Queen, ang ikawalong gabii sa Kabilin nagsentro sa kung giunsa sa Sugbo pagpalambo isip harang syudad sa habagatan o Queen City of the South. Sakay sa bus o kalesa, giila-ila sa mga nisalmot ang sugboanong kultura ug nalingaw sa lain-laing pasundayag nga giandam. Lakip sa mga bagong nisalmot sa gabii sa Kabilin mao ang Anthill Fabric Gallery, St. Teresa's College Folklife Museum, ug Stapy Souvenirs Arts and Collectibles. Ang gabii sa Kabilin dili lamang alang sa mga dagko, ana ay mga kalihukan nga dili lang nilingaw apan nitudlo usab sa mga bata. Usa-usab nga bag-ong giatangan mao ang mobile app diin pwede ma-download ngadto sa mga Android phones ang importanteng impormasyon kabahin sa gabii sa Kabilin, ug ang selfie contest diin nagpahulagway ang mga nisalmot at tubangan sa bisang unsa nga museo o dapit sa Kabilin. Ang gabii sa Kabilin tuod man usa ka gabii nga puno sa kalingawan ug pagtulunan. Ang gabii sa Kabilin usa ka programa ubos sa Culture and Heritage sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated.